Mateo 11. Human pahimangnuin ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an. Mibiya siya ni atong dapita o miadto sa mga kasilinganang lungsod aron pagtudlo o pagwali. Sa pagkadungog ni Juan nga magbubunyag nga didto sa bilangguan mahitungod sa gihimo ni Kristo, gipaadto niya ang pipila sa iyang mga tinun-an ngadto kang Jesus. Ug nangutana sila kaniya, "Sutihi kami, ikaw ba ang giingon ni Juan nga muanhi o magpaabot pa ba kami lain?" Si Jesus mitubag, "Pamauli kamo og suginli si Juan sa inyong nadungog og nakita. Ang mga buta nakakita, ang mga bakul nakalakaw, ang mga sanlahon na nga ayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay na nga banhaw, ug ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabus. Bulahan kadtong wala magduha kanako." Samtang na mauli ang mga tinun-an ni Juan, si Jesus miingon sa mga tawo, "Mahitungod kang Juan. Sa pag-adto ninyo kang Juan didto sa dapit nga awaaw, unsay gipaabot ninyo makita? Sagbot ba nga gipilay-pilay sa hangin? Dili. Unsa ba gayud ang inyong giadto aron tan-awon? Tawo ba nga nindot kaayog pamisti? Dili usab, kay ang mga tawo nga nagbistig sama niini ato aman magpuyo sa mga palasyo. Sultihi ako unsa man gayud ang gipaabot ninyong makita. Propeta ba? Oo, propeta, apan ang nakita ninyo labaw pa sa usa ka propeta. Si Juan mao ang giingon sa kasulatan, "Ania ang akong sinugo nag-ingon ang Dios. Ipadala ko siya una kanimo aron andamo niya ang dalan alang kanimo." Hinumdumi kini, wala pay tawo nga milabaw kang Juan nga magbubunyag, apan bisan kadtong labing ubos sa mga nagpailalom sa paghari sa Dios, labaw pa kay kaniya. Sukad sa pagwali ni Juan hangtod karon, ang paghari sa Dios kusganon gayud nga miabot og ang mga tawo kusganong naninguha paghupot niini. Kay ang tanang propeta ug ang balaod ni Moises hangtod sa panahon ni Juan naghisgot mahitungod sa paghari sa Dios. Ug kun kamo motuo sa ilang mensahe, si Juan mao ang gipasabot sa propeta sa dihang miingon siya nga mobalik si Elias. Busa pamati kun may dalunggan kamo. Karon, unsa may akong ikatandi sa mga tawo niining panahona? Sama sila sa mga bata nga naglingkod-lingkod lang sa merkado. Usa ka pundok sa mga kadula mosinggit ngadto sa lain. Mitugtog mig para sa kasal apan wala mo musayaw. Nanganta mig para sa lubong apan wala mo manghilak. Mianhi si Juan, nagpuasa siya og wala mo ingnom og bino. Og miingon sila, giyawaan siya. Mianhi ang anak sa tawo og mikaon siya og miinom. Og miingon na usab sila, tan-awa ninyo kining tawhana, hangol siya sa pagkaon og palahubog. Unya higala pa gayud sa kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Apan ang kaalam sa Dios militaw nga husto diha sa mga resulta niini. Unya gisaway pag-ayo ni Jesus ang mga lungsod diin, himua ang kadaghanan sa iyang mga milagro, kay ang mga tawo didto wala man maghinulsol sa ilang mga sala. Pagkaalaot nimo, Corazin,
pagkaalaot usab nimo Betsaida, kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo didto pa himoa sa Tiro o sa Sidon, ang mga tao didto dugay na unta nga nagsulob og sako ug nagbulibod og abo sa ilang ulo aron pagpaila nga sila naghinungsol sa ilang mga sala. Busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa mga taga-Tiro o sa taga-Sidon kay kaninyo. Ug ikaw, Capernaum, abi nimog ipahitaas kangadto sa langit? Dili, itambog kahinuon ngadto sa impierno, kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kanimo didto pa himoa sa Sodoma, ani paunta kini hangtod karong adlaw. Busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay kanimo. Unya si Jesus miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayagman nimo ngadto sa mga walay kahibalo kining mga butanga nga imong gitago gikan sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Oo, Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto og pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, o kadtong mga tao nga buot sa anak nga makaila sa Amahan. Duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an, ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo, ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo.